Maayong gabi mga igsunan ug happy Sabbath. Atong paslamatan ug dayigon nato ang Dios sa iyang way puwas nga paggiya, pagbantay ug sa mga panalangin nga atong nadawat. Salamat usab sa mensahe sa awit. Ang uluhan sa atong mensahe karong kagabion mao ang The Mission Mandate, Jesus' Final Command, our lifelong mission. Our power text this evening is found in Matthew 28:18 to 20. It says, "Then Jesus came to them and said, 'All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of age.'" Today we come to one of the most powerful and urgent commands Jesus ever gave, as the Great Commission. These were not just parting words, they were a divine mandate, our marching orders as followers of Christ. Too often, we become comfortable inside the church walls, forgetting that Jesus didn't say, "Stay and be blessed," but "Go and make disciples." Um, on the screen, that is my sermon outline this evening. First, the power behind the mission. Second, the purpose of the mission. Third, the process of discipleship. And lastly, the promise that empowers us. Let us explore what Jesus is commanding us to do in this passage. First, the power behind the mission. All authority in heaven and on earth has been given to me. Si Jesus misugod pinaagi sa pagpamutuod siyang hingpit nga otoridad. Gusto niya nga masayran nato nga wala pa ta mulakaw, dili kita naglihok sa atong kaugalingong kusog. Ang iyang otoridad labaw sa tanan, labaw sa mga kagamhanan, labaw sa kinaiya, sala ug bisan pa sa makamatayon. Siya ang hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Walay lain nga adunay ingon ani nga otoridad. Kini mao ang atong kumpiyansa kung atong masinati ang pagdumili, kahadlok o kalisdanan sa pagtuman sa misyon, atong hinumduman gisuportahan kita sa gahom sa langit. Kung ikaw mahadlok ma-share sa pulong sa Ginoong, ayaw kalimot ang presensya ni Kristo anaa kanimo. Siya nagsaad, "Ako uban kaninyo hangtod sa katapusang adlaw." Dili ka ibilin, dili ka pasagdan. Ang gahom sa Espiritu Santo naglihok sa imong kasing-kasing o sa kasing-kasing sa imong gipaning kamutan nga abuton. Bisin pa og limitado ang imong kahibalo o kahayag sa pulong, ang Espiritu Santo mao ang naghatag og kaisog ug kaalam. Ang imong pagsulti mahimong gamiton sa Ginoo aron makausab sa kinabuhi. Ang bunga dili nimo trabaho. Ang imong tahas mao ang pagtanom sa binhi. Ang Dios ang magpatubo. Busa, paglakaw uban sa kaisog, lakaw uban sa pagtuo, lakaw uban sa kasiguruhan nga ang otoridad ni Jesus mao ang imong tabang sa panalipod. Second is the purpose of the mission. Go therefore and make disciples of all nations. The word go is an action word. It means don't wait for people to come. We must go to them. Our mission is people, the lost, the broken, the unreached. Our purpose is disciples, not just converts. We're not called to make fans of Jesus, but followers of Jesus. Wala ta gitawag aron maghimo og fans ni Jesus, kundili mga sumusunod niya. It's a global mission. All nations includes your neighborhood and the nations of the world. Ang tanan nasod, lakip ang imong silingan ug mga katawhan sa tibuok kalibutan. Imagine this, kung ikaw naka-discover sa tambal batok sa cancer, imo ba ning itago para sa imong kaugalingon? Di ba dili? Apan kita adunay mas labaw pa ang tambal batok sa sala, dili nato ni taguan. Third is the process of discipleship. Baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you.
Jesus outlines the steps of discipleships, how we grow believers after reaching them. Baptizing or pagbautismo, mao kini ang public declaration of faith. It symbolizes death to the old life and new life in Christ. Teaching, disciples need to learn how to follow Jesus in their daily lives. Ang mga tinun-an kinahanglan makat-on unsaon pagsunod kang Hesus silang adlaw-adlaw kinabuhi. Ang pagtudlo dili lang paghatag og impormasyon, kundi pagtabang kanila nga masabtan unsaon pagkinabuhi nga Kristohanon sa eskwelahan, sa trabaho, sa balay ug bisan sa mga kanlisod sa kinabuhi. Obedience is not enough to know the word. Jesus said, "Teach them to obey." Dili igo nga makahibalo lang ta sa pulo ni Jesus. Si Jesus mismo ingon, "Tudloi sila sa pagtuman sa tanan akong gisugo." Ang tinuod nga tinun-an mao ang mutuman sa iyang hibaw-an. Discipleship is not a program. It's a relationship. It's walking with someone, guiding them in truth, praying with them, and helping them live out their faith. Ang pagpanudlo sa tinun-an, di lang usa ka programa nga moagi ra sa klase o leksyon. Kini usa ka relasyon, pag-uban sa usa ka tawo sa ilang paglakaw uban sa Ginoo. Nagpasabot kini nga mag-uban ka kanila, magtudlo sa kamatuoran, mag-ampo uban kanila, ug mutabang sa kanila nga buhion ang ilang pagtuo sa tinuod nga kinabuhi. Ang tinuod nga pagpanudlo sa tinun-an makita sa pakig-uban o pagkirelasyon dili lang sa wali kundi sa kinabuhi nga makita ang buhing ehemplo ni Kristo. Lastly, the promise that empowers us. And surely I am with you always to the very end of age. Here is the most comforting part of the Great Commission. Jesus promises His presence. Kini ang labing makahupay nga bahin sa The Great Commission, ang saad ni Jesus nga mag-uban kanato. Kanunay, dili lang sa adlang Sabado, dili lang kung lig-on atong pagbati, apan kanunay, bisan sa panahon nga kapoy ka, nagduha-duha o nag-inusara. Hangtod sa katapusan, wala kini kutob. Ang misyon magapadayon hangtod mubalik si Jesus. Dili kini temporaryo, kini maoy kalibutan ng bulhaton nga adunay walay puwas nga panalangin. Dili ikaw nag-inusara sa misyon. Si Jesus uban nimo. Sa dihang nag-istorya ka sa imong amigo bahin sa Ginoo, sa dihang nag-ampo ka alang sa imong silingan, sa dihang moangkon ka ug kaisog aron i-share imong testimony. Bisan unsa pa ang imong kahimtang, siya anaa kanimo. Ang iyang presensya mao ang imong kusog, imong kalina ug ang imong kaisog. Kita nga mga Seventh-day Adventist, mao kini ang atong Great Commission. Dili ni usa ka great suggestion. Dili kini optional. Dili lang kini para sa mga pastor o mga misyonaryo. Kini para sa matag magtotoo, matag usa ka nato. Busa mangutan ako karon nimo. Naglakaw ba ka alang sa mission? Naghimo ba ka og tinun-an? Nagtuman ba ka sa sugo ni Jesus? Nagapuyo kita karon sa katapusan ng mga adlaw. Mubo na lang ang panahon. Daghan pa ang wala makadungog sa maayong balita. Daghan na nanginahanglan og kahayag ug paglaom. Busa, manindog ta mga kaigsuonan. Ipanag-iya nato ang misyon nga gihatag ni Jesus. Dili sa kahadlok, kundi sa pagtuo. Dili sa kaugalingong gahom, kundi sa otoridad ni Jesus. Uban sa katuyuan nga maghimo og tinun-an. Uban sa proseso sa pagtudlo ug pagtabang nga magkinabuhi nga matinud-anon. Uban sa saad nga siya mag-uban kanato hangtod sa katapusan. Ang kalibutan nanginahanglan sa tinuod nga iglesia nga andam mo aksyon. Ayaw na hulata ang husto nga panahon. Karon na ang takna sa paglihok. Manindog ta alang sa pag-ampo. Ginoo, salamat sa pagsalig kanamo sa imong misyon. Pasayloa kami sa mga panahon kami nagpabiling hilom.
puna kami og kaisog ug kaluoy. Padala kami Ginoo ngadto sa mga pamilya, mga higala, komunidad ug bisan pa sa mga nasod. Itlogot nga kami moadto magtudlo ug magbaptize ug maghimo og mga tinun-an diha sa imong ngalan. Ug hinaot nga kanunay namo mahinduman, ikaw nag-uman kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Once again, mayong gabi ug happy Sabbath kanatong tanan.